Patay ang tulo ka giilang mga sakop sa New People's Army atol sa nagkalain-laing engkwentro tali sa 8th Infantry Stormtroopers Division. Matud ni Major General Adonis Ariel, Orio, commander of the 8th Infantry Division nga gilusad sa kasundalohan ang operasyon human makadawat og taho sa mga concerned citizen kabahin sa presensya sa armadong grupo sa dapit. Sa tulungan na kalas, duha ang nailhana. Nasakmit gikan kanila ang mga high-powered firearm ug ubang mga kalibre sa armas. Samtang na-rescue sa kasundaluhan ang duha ka mga babaeng minor de edad nga parehong nag-edad og 14 anyos. Ang duha matud pa gi-recruit sa mga sakop sa armadong pundok sa NPA. Gitugyan na ang duha ka mga minor de edad sa Social Welfare Office sa ilang lungsod. Samtang sikop usab sa joint operation sa 703rd Regional Mobile Force Battalion ug Dalaget Police ang gitumbok nga sakop sa New People's Army niadtong Sabado sa buntag sa Barangay Mantalongon, Dalaget, Cebu. Pinaagi sa warrant of arrest nga gi-issue sa korte. Ang 27 anyos nga dinakpan, giilang nga si alias Jason kinsa aktibong sakop sa NPA na naglihok sa Gihulngan City, Negros Oriental.